Tanene. Ah, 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 tanene. Mga idolo ko sa kahanginan, kumusta man kamo? Hey, idols! How are you doing, party people? Gahinam-hinam na kong madunggan kining akong suwat nga mabasa sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. I'm very excited to read my letter to your program, Stagnant of Your Life. Ako na si Vince. My name is Vince. Pero tino Junior Jugo, Vince Junior. My full name is Vince Jr. Ako yutang natawhan sa Mungkayo, Compostela Valley Province. I born in Moncayo, Compostela Valley Province. Aba niya nako karon sa Davao tungod sa akong trabaho. But now I'm here in Davao City because I find someone Trabaho. Job hiring. Nanang ni ko sa may Doña Pilar Sasa. Now I am here in Duna Pilar Sasa. Ang akong trato nga si Joyce. My girlfriend Joyce. Nagdahom ko mga idolo ko nga kami gyud ang magdayon. I expect idols, me and Joyce going to church and married, going to marry. Apa napakyas ang tanan sa dihang dunay daotang balita nga nabot. But to all the girls we loved before, and suddenly it's magic. O di na nako langan-langanon pa. It's a very long story. Ato na sugdan. Ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the start of the stagnant of my life. Og in-ini, nahitabo. And this is what happened. Ayo. Ay, ja. May gabi na mo niya, siya ito. Nung, may gabi nung, paanhi mo ko ni Joyce Good. Ah, ba, ba, diya, way, diya, to, diya, way. Way, padang log, diya. Siya pasabot ni mo, nung. Pagkahinay, yun mo eh. Pabisira sa ditawanan. Pabisita ka din na, hindi mo pauyab ng amahan. Ako pasabot na yung pagbinugo ba? Bakit po satsat na dyan? Satsat ba? Aw, kana na day. Nagdala day kong kandrio. Tanday ay lungnik. Kada. Kada mo pakpak, basta mo puwag akong dunggan, baw na na. Ganahan na siya kumananday, ana, makaidaw kong tandayay na lugnik. Salamat kay Diyos, sudra dito dyan. Sa'yo na pa ako sampitan, ha? Diyos, anak! Anak! Doon na kay bisita din siya, kay mong gapong trato, nangita, di ba? Ay, pa! Ano, nga pili pag t-shirt do, kay halag kayo dito magtubigan do, tibakayan. Ah, sige, palitin na lang dito soft drinks. Vince! Oh, mahal, mo kung gipaanhi, mahal. Ay, biyaan sa tamo ha, kaya di ko gusto makabate na inyo mga korne kay galing niya. Yaw, sa ka mo. Sige pa. Sige, no. Buguya, gini mong papa. No, sa una siguro, panahon na na niya, patigil siguro na niyang adalita ba? Wala man. Daghan gina siya mga kuan sa una. Ano ba? Sulti pud siya. Ay, liba mo Okay ko daw lang na, kay basta wala, liba gid daw na. Ah, kanang, mahal, ganong, Unsa man? Paano ta ka diri sa balay kay? Naunta ko isulti sa imo. ah, sige, unsa man ka na? Wa, malipay na ba ko? Gusto na ko, Yay! gusto na ko makigbulag sa imo. Unsa? Hmm. Joyce. Unsa di ko? Ah, ay, sige, ikaw ba? Hindi ba Wala na- ba ako nagbinuang? Ha? Wala pa binuang. Seryoso ka to. Ikaw mo, ilaban ako niyo ba kay? Anong, igaon sa kay ka ba? Talagsara ba yan sa mga babae ng igaon? Sa karang igaon, lalaki man yun. Wala bitaw ko. Bilang sa isulti, bitan ni mo mahal? Wala. Gusto na Mahal kita ka ng mga bituon, mahal, oh. Ingana ka, daghan ang upay kong mamahal, di maihap. wala wala na ko'y pagigugma kanimo. Joyce, Joyce, seryoso ka? Seryoso ko. Ay, sa isa lang ako kung nabulagan mo ganimo. Kabalo ka. Nana ko'y nakasabot. Masabot mo siya. Maani siya diri sa Pilipinas. O magpakasal mi. Minuang man iwa eh. Sabi daw? Lagi. Wala ko nagbinuang. Di man lang ko ni best man. Ikaw na lang spin. Ako na rin MC. Ang kisa din na day. Arabi na siya. Ay, mukatawa na sad ka. Ay, sig binuang niya. Wala lagi ko nagbinuang lagi. Hindi mo na makapagkatawa, be. Mara dyan kong binuangan ba? Sulti ko. Unsa man? Hindi na tinuod. Tinuod na. Tinuod na siya. Mo na siya tinuod. Mo nang gusto ko makigbulag sa imo. Mo nang gipaanin ta kag balay. Unya nga itong relasyon. Kalimtan na nimo. Sa katuig ko nga sakripisyo nimo, Joyce. Unsa man? Wala na gid. Wala na kay mukuan sa imo ha. Buwag na ta. Hindi ko masugot. Wa kay babuhat. Bahala ka. Hindi ka musuot. Bahala ka tayo. Wag, lakaw na bi. Sige na kay mag-chat-chat pa ni. Joyce, sa banana. Kol, abi na lang lungnik, kol, be. Ay, sa ka ako naligi. Ginawaan na ko niya, hindi lang kagad din mo ni mabawi, no? Ano, gibulagan man ni mo ni anak? Pa. Wala na ko'y kasabot pa. Foreigner na katuoy. Arabo pag Patahan. Asa ka mangita na. Mayroon sa day, mayroon sa... Ikaw po, ako ginawa ni Lugni. Ang mga tinapunta ka ng bahalin, ganyan ba? Ah, sige, ayo-ayo do, ayo-ayo sa mo pagpanaw do. Nag-ulo, ka, mag-una, ka. Diyos, ay nagbuhat sa ko, Joyce. Dili na. Sige na. Sige na. Uli na sa inyo. Sige na. Eh, batuon ko rin yung balay. Paa ka? Paa ka? Ano yung babaak mo ko naman yung mga hero? Paa ka? Sige, paa ka man na among iro. Eh, wala ka na ko. Pero magbahay ka sa mong ibuhat. Sige na, sige na, sige na. Uli na. Magbahay ka, batuon ko rin yung balay. Uy! Ay! Gugda! Gugda! Sumat ako. Dos! Dos! Kuslan man. Ako ni mo mahal. Muambak ako ng mausuma. Ingon na lang daghan daw ko nagbuhaya dali. Huwag ka nilabot. Muambak ako ng mausuma. Bro! Ano maganda bro? Kailangan. Ay, Dol! Ay, Dol! Ay, Dol, bro! Ay, baliw! Ay, Dol! Ay, Dol! Okay, matandol ko bro. Ay, Dol! Ay, Dol, bro! Ay, Dol, bro! Bro, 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 natuplod ka na ko. Ay, bro, ay, bro, ay, bro! Natuplod ka na ko, Sige. bro. Budool ka rin karon, bro. Muambak ko. Ah, bro, ayaw, bro, ayaw. Ay, Dol, palihog lang. Bro, maloy ka, bro. Ay, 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 galaw ka naman yung pangagagagagagagaga. Ay, bro! Bro, natuplod, natuplod, ka na, natuplod. Bro, nasiyap ka rin. Kami na yung pangagdedeli, bro, ang mga nagingan, bro. Bro, langos, bigas, bro, kaya ko kayong buhayas. Naslalang niya, bro, naslalang. Bro, tama, bro! Nakasama ulog niya, bro. Magani kinakalangoy kayo to speakers, bro. Sila lang tapas ibabaw. Ano mo niyambag maganing? Kalawagawan niyo, bro. Mag-action mo taga-kulba niyo, bro. Sabi na ko niya na mag-istoryahan na yung karon ba? Bro, gusto na ko mamatay, bro. Gusto na ko maambak rin sa sumba, bro. Bro. Ayaw pag inana, bro. Inana ni siya. Kung babae ang problema, dagkag nagsaya niya, bro. Dali saya lagi, bro. Naman po sa ila. Di man kayo naman nagsaya niya ang lalaki gapon. Mani. Bro, ay pag niliba, bro, ikaw, mura man kagwa kay, mura mag di ka kuyaw babae, nga namang mahilak magagwa babae ka. Bro, kabalo ka bro, may ikaw akong inspirasyon nga nung hinani ko. Tungkol ka, ayaw ko ano na, bro, mawatan sa tagahan nani. Mawatan ako, kuha na ni bro ba? Pagsalik sa kong kagalingon, kay ikaw mong, ikaw ko na akong idol bro. Unya, pag man, mahilak na rin kag kuha kag babae. Sa, sa kay kong gipang Easter dito. Nalang ko ay, kay basig, sundog hinan ko ni mo ani. Bukod bro, kaya Atop mo gagaling kuan bro. Joyce bro, atop niyo ko ba? Bro, Kabalo ba yung ganahan kay mga babaeng gahig palad? Mahal ginakang mura rin kag... Ikaw bro ba? Ayo, wala akong pagka-idol ni mo bro. Unyag mawala ka. Dito na po ko ni Dodds. Kabalo ba katong Dodds agad nga? Adariton mo ba to? Sa mga dudes lagi. Nag-isa ka dudes. Nailuna naman na to bro. Bro, ayaw bro. Basta ba, tabangan ka lang kong istorya to, jamingon ako itong balik. Ha? Gusto ka maghubo ko ba to dito bro sa ilahan mong uyab para masugot lang itong istoryahon ako bro. Ayun na bro. Ayun na bro. Saan bro? Ayun na bro. Ayun na bro. Ambak ko. Ambak ko. Bro, ayun na, mag-inom na lang. Maghubo ko dre. Maghubo ko dre. Bro, galawgawan. Ay, pag... Maghubo ko. Bro, ay, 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 Maghubo Bro, ko. ayaw bro, ayaw, ayaw. Bro! Lain ka bro, ha? Wala. Bro, ayaw bro, ayaw. Gusto na ko. Balik na yung short bro, pag galawgawan, mauwaw sa dali mo. Gusto Ano na maghubo man ka dali? Pambak na ko ba ikaw? Bro, ayaw bro. Eh, sige, mamba ka diya. Ha? Naglalang diya? Ha? Ha? Dako pa nalulong na sa lalang ba? Let's go now, let's go. Sige. Ano? Saman. Ano na sa mo? Langaw, langaw. Ambak siya lang. Ikaw, Liz ba? Bugo pa kataon ba? Bugnatid ra ba ko? Kabalo medyo ka sa kuha nga. Maglago to. Tinudon to ka. Wala ko tagsi ko na ni si Tarzan o si Jane na niya nga na diri sa lasang. Hari ng kagubatan. Baro, bitaw eh, kana ako lang kang pakatawa na ako, June. Liz, kabalo ba? Ginoo ko nimo June. Ay, ikaw no, mura jud ka, mura jud ka di ka, mura jud ka di ka kuyaw ana mga babae. Ako dali di pagod diri. Ako amigo man gud na nya. Di ko gusto nga mag-uul ka, di ba? Kabalo ka, Liz. May paning mga lovebirds, Liz. Wa pa sila problema. Nagkahigugmaay lang sila. Nya, gusto kayo mo kag lovebirds nya, pagkatutog pintikon ta. Ha, ganahan ka na. Sugot man ko pag ikaw mo pintik para sa bagay, wa pa nimo giinat ang guma, naigo naman ko nimo. June, kabalo ka. Sa kadugay na to pag-amiguhay no, kanang ako na, na-develop na ko sa imo, June. Yes, that's true. Muna ayaw ka balaka kay naara ko tirin. Kita rin tao rin lasang. Ayaw ka balaka kaway nangahoy diha. Way makakita ko sa itong buhaton diri, June. Mao ba? Di ka mo pasuko. Dili, John. Ah, mabalin ta dili, John, kasi matagakan taghandulukay. Bisag asa, mukuyog ka sa ko, ah. Bisag asa. Tara, John. Dili lang ta pahipik tanin akong dahon sa badyang. John. Katol ka ni John. Sa anya, mutukong ta. John, nagunsa ka. Ginoo. Sorry, kay ganyan, ko kalibang. Ayaw, John, kay ako po. John, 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 ayaw, John, ayaw, John. Tulain bang tiyan lagi? John, unsa naman na, John? Kuha naman na. Aslom naman kayo ng bako, John. Tingin kong dahon sa badyang, be. Dili, tuwan, John, ang tuwan. Hindi, katula. Badyang man, Ay, gusto ka katula, badyang. no. Uy, ako, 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 katula. Dili, dili, pakaw. Gusto ka rin pakaw? Ay, hindi na lang sa lubi, ah. Ay, ah, katula. Ano oy? Bang, Ay, naandam pang. na ako itong mga kuan dito, ano yung mga atong listahan para sa atong mga ninong-ninang. Pang, salamat kayo, pang. Ako po, ako na po itong giandam to atong mga catering. Nag-cater sa to, ah. Salamat kayo, mga. Hindi ako sa Los Bubits nagkuha ng Los Bubits nagkuhan kanin. Nang nagkuha og kita kanindot pila sila mo kuan, nindot sila mo luto. Nindot bitaw diha. Kinamdum po katong una tanangaon diha ila Lucy Kinilaw. Oh, diha, diha ila Lucy Kinilaw. Elisa naman ang pangalan ron kay naguli ay naman po sila sa mayong boat ni kuan Bubits. Ano ba? Ilipay ba ka? Grabe kay hey nako, pangbang. Bang, salamat kay Manghang naabot ka sa kinabuhi mo. Pang salamat mo kaayo pang ani abot ka sa kuha nga life. Liyos kang hitnit na akong gilatas. Nakakita rin ko nakasudog ko kahayag. Parehas ta. Ikaw man nagpalipay sa akong kasing-kasing. Bro, pag-abot anang before sa adlaw sa kasal, bro. Sino nag-deliver dito sa mga litson? Bro, ano, ayaw ka pala ka, bro. Ano mo ni mong balitan diri, bro? Kani, kani. Oh, litsonanan na si Mr. Leon. Da. Sir! Ay, ay, kumusta ninyo mga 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 bata bata mga, mga, mga brother? Ah, palitson mo, palitson mo. Sir, Ay, ito akong order ni mo karong puhon ba? Si sila na mo kuha ito. Ayaw ka Kami pala. na kuha kong best man ako. Bro, sa ako'y kuha diri ba sa mga boss kini nga sanga man imong balan boss. Ay, brother, brother, kaya gaon ganing imuhang kauban imo nga tumboy, ha? Ayaw ka pala ka kay kung pagkuha ninyo diri og litson, atimanon mo sa mga guard nga si si Napoldo o atimanon mo sa mga among nagakitiring na mo diri. Nakakaya mi nagkaman si Lucy, si Bubita, dahil diha. Ay, pre, tayo ko, pre. Pre, Saan? ay yung tirahan na kay laplapan ang litson na to, na nipis na kayo abot sa tuwa. Maba, pantura kayo ubang litson nga. Kuan mo ragi TV, hangir ra kayo kabaga. Tayo lang na lang, laplapan lang nag-unod si lalom niya. Di man taswito na. Unang kapas, ganang litson daan, una ni mo dalon dito. Ano din na, ano din na, pagkakawag lang. Lapon nga, mamalagya man na sila per kilo pod mo. Na anomalya sa mga na, nagalitson. No, di na di ay. Sige lang. Atangan ko na sila pagtuyo ka na pag-ihaw. Kita paglakop sa baboy. Ang tayo paglitson. Ako lang bantayan. Ah, pwede ba na sa boss? Ah, pwede, pwede kayo, pwede kayo. Pwede man di ay. Eh, kung magpagara-gara ng imong kauban, manilitsono na ako. Anak ka, anak ka, boss. Pinuha na kayo ako, boss. Sige, salamat kayo ha. Ah, pre, dili na lang ko kay mo mo apaso para ko si Kwan. Si Lisa. Ha? Sige, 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 pre, sige, pre. Baliw ko ha. Automatic. Dili gini kagatikas ng tawhanan. Ah, onya. Andam na ka mo kan natagkwara ba ni taga 35 lang 35 na ba na kuha kwara na kuha 2,000. Oh, baratuha ko na na mong litson. Basta kay 2,000 ra na siya. 2,000 ra ay kabalaga. Basig baboyran mo. Di na baboyran mo yung litson. Dili, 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 dili. Barato ay bangkil. Dili dili siya kuha na siya mo nag backyard na mo ah. Ah, backyard. Na. Backyard oh, backyard na. Barato ra na mo litson na mo. Ito na yung native din eh. Barato ra kay kap say 25 na 25 gid ako ra mo 500. Hmm. Maghuwat ra kinalot pa lang uban na mo na. Kinalot. Ayun ang tubol din. Wala. Wala lang ko say ni hit pa kayo. Magkabalo ba dai mo? Magkabalo ba dai mo? Ito na may marka ang lubot sa baboy mo itong gusto. Pwede mo lang tataka na mo. Pwede mo lang tataka na mo. So man VIP man yung gitataka na. Taka na ko nag on air. Ha? Vince! Oh. Joyce. Vince, pwede ba kipag-istorya sa imo, Vince? Vince, balita na ako, murag kaslunan naman daw ka. Ano kabalo mo ka? Natanaw mo gud ako sa FB. Ay, sila naman nag-post-post ato, mga amigo. Ah, siyempre, alam nga na mag... Sa asa pa man dito paingon, diha man dito paingon. kung maka nalipay ko para sa imuha. Ikaw di ba ang pakasal mo tong Arabo? Mabuto si Hashik Lagin? Wala pinadayon na to eh. Ano naman? Bayad mo nung Arabo eh. Pakit. Mo ba? Pwede magbalik na lang to, Vince. Joyce, Vince, ano ba? pasaylo ko pero di na pwede. Vince. Lipay mga para sa kuha, di. Ano na lang, dapat malipay na lang ka. Bay, bay. Vince. Pwede mga igdaon niya, bay. Ang daon yung lakar man minuon ka pa. Hindi ko makita ninyo ba? Naram mo din luyo ang litso na. Abi, Oh, di ba? Apas ang ulit rin nung. Sige, sige, sige. Oh, no, dala daon. Dugay mo kayo mo subaybayan na matuting kalot dito. Ay, tapon dito naman double dead eh. Sorry kay Joyce ah. Di na dyan pwede, Vince. Gina, Vince, Vince. Joyce, Vince. tuod di mo. Dali na lang ka sa kuha dahil. Buhi kay ka. Ikaw nong, adarit kag nang nong. Dali na lang kalot niya. Dali na lang kalot niya. Daghan ko nakatunan sukad nga nibiya ka sa akong kinabuhi. Wala gyud chance, Vince. Gina, Vince ba? Wala'y laing misalo sa kuha kundi si Liza lang. Sa pasaylo ako wala nag chance. Iba man naging gusto, di ba? Ikaw may nipili, anak. Pwes ihatag na ko na imong gusto. Sukad sa una pa man, tanang gusto nimo matuman. So wala ko'y mabuhat. Sige na, kay oras oh, wala na. Ka naman naging mo babayanan. Pasaylo ako. Pero wala na ko'y mabuhat. Vince! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Wala na ko nagpadala sa giingon ni Joyce Dolanday. Bisan tuod og nagyapoy jutay. Ngari sa akong kasing-kasing nga pan. Mas piliyon ko si Liza. Gawa mabiya sa akong kiliran. Sa dihang kinahanglan kay nako ang igong kusog. Aron mo padayon sa kinabuhi. Daghang salamat and more power. Hangtod sunod gayon. Inyong suwat magtatampo. Vince.